Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, dining handumanan sa sukawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong kaagi. Ako si Andro. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I love you na lang sa tago. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? Mo kiniyos sa kalalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasingan nga Andrew. Maayo gani kay giubanan ko nimo dinhi sa bahay. Okay, ingon man ka ngay korang usa. Pero usam lang nitabo nimo. Ganun nagubag mo ng mata nimo. Best friend. Ganun ka, uy. Di ka mo kagalit diha. Buwag namin ni Josh. Unsa? Kadugay na ninyo, nagbuwag pagid mo? Kung di ba, engaged naman mo? Oo. Kung ka na sa engage na mi, di na pa sila kahimong binuang na ako. Nagbinuang di ay. Oo. Away ayo. Di mo na akong nagkasabot na mi. Sapot nga unsa. Bay! Di ba nagsabot na mata? Nga di mo pa si kita sumi? Bay, sorry. Natinta lang gid ko. Ay, kabala ka. Mamawi na ko niya. Ayaw na. Unsa? Di na ko gusto nga magpaduol ka pa sa akong best friend, ha? Oh, Nagsabot ka. bay. Grabe. Pila ka buwan na ang nilabay pero wag gid magparamdam si Josh na ako. Wa na gid siya pakialam na ako. Pagsigig kandom niya, eh. Kalimti na tong wayayo ni mong ex. Pero best friend, love manggut kay nako siya. Bisag ipasakitan na ka? Bisag binuangan ka? Lab lang yapon ni mo? Samtaon ka, kamita sa karang utok ni mo, may. Dili puro kasing-kasing lang. Kasakit sa di mo. Sinultihan ako, best Maunay friend. tinuod, best friend. Isaada ko nga di na ka magpatunto atong tawana, ha? Di ko gusto nga masakitan pa ka. Sakto ka. Sige. Akong isaad nga di na ko magpadani Josh kung mo balik man gani siya. Asa naman is May, eh? Kanina rin pong nagpaabot niya dito sa mall. Oh, ay, nanawag na gitaon. Hello, asan naman ka? Bay, Andrew. Oh, Diyos? Ano ikaw may nagkupot sa cellphone ni May? Ha? Ngano? Nakita mi ni May, bay. Gusto na mong ayuhon ang among relasyon. Unsa? Wisit! Andro, naunsa man ka? Huwag ko magkasabot, ma. Kanong naagi mga tao nga di ka maong mutuman og sabot. Ngano? Unsa man day nahitabo sultihi ko? Si May mong ma. Anim gud ni. Mora na hinungdan maog lagot na kaayo ka. Nak,
Obvious ra kaayo ka. Nga usang man, ma. Nga nagselos ka. Ma, mura na ako gisun si May. Di lang ko gusto nga pasakitan siya. Kay masakitan sad ka. Mao ba? Oh, ma, Nak. Dili inamigo lang ang imong reaksyon karon. Klaro kaayo ka nga nakagusto ka ni May. unsa? Nga naman ito nga ingon ani man akong reaksyon. Di ba na si May sa gibuhat? Dako na siya. Ug wasam kinahanglan ako. Mas mayatod ka pasagdan na lang nako siya. Hindi na ko manghilabot. Nagbalik mi ni Josh. Oh, may nun. Okay ra nimo? Imo man ang kinabuhi. Ikaw mo'y magbuot kung sa'yo gusto ni mong buhaton. Best friend. Lutaw na ko ha, napakoy buhaton. Oh. Nakabantay ko nakba. Wa naman lagi mo ilaag-laag ni May. Nga naman. Oh, naglikay lang ko ba? Di ko gusto nga magsige mi uban para di na ko makapanghilabot niya. Anak. Nganong dili naman lang nimo tuganan si May sa imong gibati para niya. Oh, Ayaw kong ingda nga hangtod karon. Mudi na ipaghihapon ka nga nakagusto ka niya. ma, Maayo kinisugot karon nga obanan ko nimo. kasama ko sa kuhon ako na kinisulti ba madaan. Dahil love na dyan ko ni Bihana. Uy, naunsa man ka, uy. Naghiduktok mong ka diha. Okay ra ka? Oh, nganong wa man mo tawag sa Diyos? Siya tatagi pa uban mo. Nganong siya man, nga ikaw may akong gusto nga makauban. Pagdali na. Pamili na diha kay may lakaw pa ko man din eh. Sigurado na ko. Huwag masayap sa mama. Na-inlove na ko ni May. Pero kung musulti ko ni Stinod, basig bawasin ako. O kung dili po kong musulti, kinahanglan nga barugan gid nako ang nga gitako kining akong gibati para niya. Mas pilion ako nga itago na lang kaysa mawasin ako. Ay! Pedro! Oh, kasama ron? Ay! Oh, Berike, nalam ka? Bay! Si May! Tuwa sa skina! Naligsan! Unsa? Andrew. Best friend. May... Salamat. Salamat. Sa tanan. Hindi na magsigtabi. Fight lang yun, ha? Fight lang. Dili na ako kaya. May... I love you. May... May... May, ayaw pagpiyong! May! May! Pagmahay. Grabe nga pagmahay ang akong gibati. Ngawa man akong makasulti ni May sa tinuod akong gibati para niya. Nagpadako sa akong kahadlok nga mawa siya nako. Mo nga sa mga naminaw karon, ayaw mo pagduha-duha og sulti sa tinuod ninyong gibati ni bisan kinsa. Ayaw huwata nga wahay na ang tanan ug mapuno mo sa pagmahay sa manako. Dili lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Aramen.